here we go na nasa tasotong video. What's up mga tol? Nadito sa diri sa inayawan sa may larangan mga on ni diri mga tol. Oh, yo. Sorry day kay balik kay busy kayo. Tol, ngaon na magputrip mi diri. Putrip ka diri. Yo. Pili na diri. Pili biglarang. Ayo ko maestro nga. Wala. Ikaw hindi kaglarang yo. Ikaw na kaglarang. Sa tapos daw. Good. Good. Cute. Diri taw. Larang lamit na kang customer yuk. Kanong sa dua? Umay. Nga ang kami karon. Igutong. Guys, mga unsa may iyok order na mga unsa na video dro dakog kaon alakas mong kumain diyan mong gagaling nun. Yung larangan diri. Paadray sa mi kay uwang ra sa kalambit sa larang. Ibig kay balik. Napalik na gyud siya. Bugo sa guon. Atay bugo. Bugo man ka sa guon yok. Magwauwaw. Pas mo na. Si yok. Dakog kaon. Sana all mo bayad og sa gatos. Sabora wala. Palit ra ka diri ba sabora mo sa dami. Kung nga mo ko. Hindi lang yung bayad. Ba't na ta? Pilayo. Nagtukod na kay sanod na.
Biasa dia ada kecilnya. Dali ko, may babuyan nilang dali. Ito hanggang sa bo. Kanay mo. Kana ko. Kanya. Natokan ko. Nadali. Manamig kaon sa larangan. Ano may tubig. Okay. Naman dire ko ano pagkuan. Uy, abi na mo mainom di day. Sige, magmotor na ta kay kita tag drinks. Tara, kita tag drinks na. Kita tag drink kay atong kanya ko Mazda ko ma. Karon pa siya nag-drinks. Di ba kami mo tatagas daon. Di pulis. Mga dinap pa na. Mga dinap pa na. Having you. Oh, you. Tara, binangaon. Busog pero may tubig. Agkakutin ko na. May tambok. Karon pinangabalik ko latay busy ang trabaho. You break it up. Someone wins and someone loses. Be the one.
Go! Go. TV mo. Balakan, aku pati telepon ron. Hey, Barbie, sabi ko na Barbie. Karon, balong airport. Eko, guys. Ano diri tapin sunod. Pangari na mas. Ngit-ngit kayo kay wala kay. Lembut ini ya. Someone ngit-ngit man. Diri. Tarang batag. Patong ka imong Ano kayo? Maisbog. Nanay, nanay. Kita mo nanay nako. Nay, naka sa vlog nay. Awa nay. Lexans na na. Nanay. Adi, kita. Ako Sana all po. Hoy! Pandol ko. Oh, kadon. Abot na mi diri. Do mo nga abot. Ngit-ngit yung dalang erase ba. Tineste. Itchy. Someone wins outside. Pero naong na diri. Ngit-ngit ya way suga. Abot kami sa mua, manginom sa mig soft drinks para mahili sa mong kinaon. Ug sunod manuwa mi og crossfire pustahanay. Let's go. Awa mong kuan. Anang play. Tandaan nyo ang play. Hambog kang dato. Bisay. Ay, motor. Mana dire balay lang mang John Ray katamisan tamis pa sa lang naon. Dire. Abot na mi dire oh. Yan silang balay. Oh, tell mo. Welcome to vlog. Yawa ko yan. Sud ka, sud ka? Ije. Sud ka day? Sud ka? Ano mo sud? Anong sud ka? Bitiran. Ngit-ngit yo. Noy suga. Dagan. Oh. Ano ni diri? Welcome to vlog. Welcome to vlog, Carlo. Yes, aday. Kami go. Saya minta pinam sa vlog ko. Karon, dili din tira na mo kay. Karon mo so diri sa mong kan, ang amo. Na diri ako amo.
diri. Oy, welcome to vlog. Bapa kayo? Oy, amo lah. Ako amo, aman ninyo. Lah, soko siya, bati ka na mong vlog. Wala niya ko dahil sa'yo. Wala rin nga isay-say. Welcome to vlog, Ate Charm. Guwapa kay Wate, pero madita lang. Nana ko iro. Uy, balita kag Royal, be. Gwapa kayong tag Royal ba? Garanang. Lami, dyan nasot ni siya. Gwapa kayong tag-iya ba? Palit saga. Pagkangit-ingit ba? Okay, nakapalit na may soft drinks. RC lang sa Siya Royal. Royal. Na namin sa internetan, manuwa may kuspire. Usanay. Mauto mong gaon kuspire. Usanay. Yok, manong na tayo. Ay to, na, double. Manong tag-amot. Lagi naman yung abel. Lapil ko. Anong ginagawa mo? Uhaw kayo ang bata. Tula. Tara, manuwa tayo. Happy ka din. Batang sipat. I want you back eh. I want you back. Sayaw siya. Bebe, I want you back. Okay, I want you back, baby. I want you wake me back. Baby, I want you make me back. Chicken line, go. Chicken leg, oh. Bang! Parang ano lang. Oh, yung girlfriend ni Iyok. Oh, sana oh, girlfriend. Yok, anong tag Kaspar? Yung, nakamot. Noong ko nagamot. Pues siguro lumalaban ko ni. Laban ng Pinoy. Tama raw, ano? Kaya ra na sila. Ay, bukod. Busog na. Panunga na mo ang manindaheg balot diri. Si Richie. Panunga kansin mo daan si. Pildi na midaan mo. May ka manindag balot. Wala. Kau ba niyo? Lo, wala lagi na lagi. Balik na. Dari manong gamot. Oy Ari, tribul na ta, bra. Iya lagi. Boy, tribul na boy. Amo si Pus. Magbangay may sayang practice. Oh, practice. Ala, nakilid. Enjoy mo rin. Amo ato eh. Enjoy yun, kamura ko na. Kami. Gi, Ari. skiring na gaday. Kami dua-dua. Bantay siya. Hadlok siya mo tol. Kikidan pre daw pre. Sama so, paksit ini. Hadlok ka, boss. Sige lang ka chat sa mong uyab. Kuya kay mo magmansari. Usted sa online. Usamot. Magitang inong buwa. Buenas yo. Parang kigwa. No? Oh, dua ka po. Dua ka, twe. Oh, dua, twe. Naman. Dua, twe. Naman.
Tribul ta. Kaya ni butang dire. Aw. Yawa na mo eh. Mora ni makabangga nimo. Balik ka na yuk. Ayaw lang na siya kay lumping na tadaanan na niya. Kada kaon jis. Pinoy. Mina, Bing. Bing. Nabanban. Ban niya. Bagay yun na yun. Ako sa. Inyo banban. Uy, pakyo. Di sila mukol. Shit. Do ka ban? Ano yung ban? Tara yok. Wala may manukol yok. May manukol. May manukol daong nga daan. Rechi. Wala tindero. Wala tindero. Pinoy and balot. Hey. Pay kontra. Dua ka? Inyo twe. Ge. Sana all mularo ka. Dua ka? Batay Sam, do sa batay. Ayo jo. Kun dako ay kang taon. Ken, luwa mi mau ni mong kontra. Si, Reche o si twe. Dua ka twe. Dua ka inyo Reche. Ge. Hindi ka makuyog. Dua sila. Aku dayuk. Aku dra. Bubu, moy bubu. Aku ko. Wala ko laing Ate, yan niya. ara lang katol. Mga tol. Okay, duwa na may fire. Uy, makapatay ra kayo kung kita na rin. Are be. Are be. Ay, para ba na kompleto? Harong di ka na ko ikit hayo. Trons Typhoon. Daggan ni Bon. Ha? Ge, kinsitaw. Kinsitaw lang ta. Dinaw. Oh. Pang warm up ba? Wala lang. Oy, bukus. Ayaw pa ni Noche ah. Kinsi lang. Wa sa may crossfire. Ipipi sa mi ni Ayo Chi, ato bang sa diri Chi? Oh, si Twe Khalifa. Pipi sa mi. Live ni para makwanta sa PCL. Oh, katulag tira. Riche. Uy. Ay, si Tanochi. Makabinggit na. Oh, sakit tira. Igo pa naman ta. Di ka madagar mas, put-put lang. Putay buong na. Kulba. Mark Iski is on the way na.
Meet me, brother. Oh, baby. Ouch. Mark Iski, napasakay pa na si Mark Iski ah. Sa manon mo? Oo. Mark Iski, di kay go. Oh. Hello. Sana all masaya. Live ni mga bra. Coba yang gede. Ini live. Live din na. Hele. Sa live. Ya live. Shout out sa Derby. Ako naka-game. Rex Xerox. Game na sila. Okay. May shout out natin. Ang anak ni Marvin. Yay. Game na may practice game na to. BL me, thank you. BL na. Kinsitaw na talingalingaw. Nakagool. Game na may. Slita. Kinsitaw. Kinsitaw. Ha? Ano wala lay ko na makita ko na. Ay out lang sa pagpa-post da. Dapat bigyan ng jacket. Sana all bigyan ng jacket. Bigyan ng hapilak. Ayo tuh. Kena play na muna. Okay, one person. One person. One person, VIP. Ayot to. Videohan na mo mong mamos kung asa may makapasar ba mi sa pool. Iyok pasok ko. Game. Iyok se. Patay na. Patay na. Patay na. Ingaw, wala may video. Na short treat. Mangabang. Bubu. Na down. Na down. Patay na, Che. Nice. Natugaw ang kauban. Wala mong pakalas. Bag! Ball. Lain na di may go. Baga ball. Ball pole. Dali go ba? Oh. Oh. Lagi ka mga dilok Paul. Ano na? Tari, ano na da? Sasaray. Mama sa ko, huwag ko na ko.
Bago nang ganina pa kang hayag. Plant na. Ate, doy. Dali na. Asa? Nawin B. Dara. Mapay pagdi pa. Otoy. Sayang nga. Ganun ka na siya diro. Marquis K. Buwan naman ba na? Ayan na daw. May bote na daw. Kaysa. Tayo mo kayo. Nice! Hey. Nice clutch. Eh. Tuo lang sa mga commands. 10 commandments. Iya, wala yung kusman mo. Wala, hindi ka kami tinamubon. Yo, bayot kayo. Patay nung kanon, bayot kayo kagod. Suso mo. Bayot kayo, sige tago. Bati raso na. Ate, bakit doaan? Ilabibyan bati niya, diri bati na sa... Beta! Hoy, lata ah. Kita na ko ba? Pati ah. Wag. Sabay, video. Katbe. Katbe ah. Wag. Right now is 18. Alaman! Ay, scored ba? So, kaya video lagi na lagi. Yo, 200. Bantay. 200 bantay? Yo. Nice. Makalingi. Videoan ko. Pagalingi, murag bungi. Galing niya ang mga order eh. Dua ka nilang? Eh, paano mo? Tuog man ka, layo man ka na ko permi. Ha? Wala. Kita Richie, tuog man ka permi yo. Buko layo kay siya nako. Ringin kita ko. Basta na mga 1, 2 minutes. Ay. Ano makita? Doda. Ano? Makita man. Nice. Lord. Tuog kayo kay. Moral mi sa duha. Pati ka na ko. Doon ka na sa video. Kita na cellphone ay. Kita na cellphone. Aya. Ay, naraay. Aping ko do, Dan. Be. Nakasabi. Nakagay. Isa na nanayok. Ha? Amigo na ka. Siguro kayo, be. Content, be. Ara, dalaw, maling
Pagod pa sa line race na bulbog. Dara ka bago. Short. So. Patay na sa doon siya ron. Ah, patay naman sad. Tricycle sa kay. Hindi maayo. One. Bubuan. Okay, kada gagunit mo daw mo. City oh. Asa yok pa dong? Buang or buang. Zip lang. Napatawag na rin ang mama. Ayaw na lang po. Yes, grabe, ha? Kami kami. Mission. Gagawin. Bukad gagawin. Ah, wala sound! Wrong! Wrong! Sige, wala ka na, Nicole! Tuloy! Narinig! Diyan ako ba? Ano siya? Nicole! Adi, Nicole! Katampi ka na rin niya! Uy, nice ka, Nicole! Nice! Ako ang Jackson! Lumatan ko. Thank you. Lamot ko yan. Walang mangarap. Ay, dapat doon. Yo. Ayaw nga ni Maray. Ano lang yun? Di matay. Wala, Richie. Yes, aklat. Sa duha. Oh. I'm turning to the water and everlasting image. Walang mangangarap. Hangin, cheeseball. Asa kayo? Sabi iyo ko eh. Nagpasyal. Masaya ba pasyalan dyan? Ba, nag-jis lang lang. Puro ramid. Mahira sila doha. Iyok na lang na. Duha ka ba kontra? Richie na. 100 pa life. Jis na lang. Bakit sa? Gamay ka nag-life. Sa? Oh, gamay rin diretso. Pero kasi nung dugo kayo. Upali lagi. Hindi ako salitan eh. Kapag ang surto ko eh. Buwa na kay, sa tinong kay, sa future kay. Sige, gagawin mo. Jis na! Jis ko patay, Jis. Ako kay na niya. Isong. Anong kami isong bro? Oh, diga pun. Dua aram nga, Jis. Di kay go. Basi na daw na. Ato na guro to basket. Kita. Ato na dito. Basket. Basi na sa dito basket. Yun. Patay na. Patay na dito. Dali lang ko. Ato ko yan ikon ba? Sa mga siyagi. Kuya ni. Ano na ikon ba? Kuya ni Prince. Kita na dito. Kita na dito. Kita na dito. Man. Ball. Ano lang mapasang.
Pulpul kita ko iba, pulpul ra ka. Mungkin sa Uy, kaya tayo. Asoy! Gusto na na. kasi naliit mo na. Sila mo kalakuan. Wala ilan ni ka rin. Ay, kawan mo. Udah ba dokon yo Isa dito na dito. dokon na no. Dirong da ba dokon. Ngayon, ang bahay dito. Ako ni ka kay gibaryan mo pa gusto mo. Lain nang maramon ko ano. Pugin mo. Ako lang ba ni ko gusto mo mo din boss. Bato-bato, guys. Ayun, nahidyo. Ayaw si pagkaroon. Kasi tuwi ka, Dave, sa bumba. Hindi. Doklo ni karoning. Kaya tayo. Stage sa stage, padungin B. Asayok. Ano yun? Ako tayo. Nunong ka po. Nunong ka po. Isung pa dyan siya. Pila na live? Lang. Bibira kami. Oy! Don't me. Mapitagak sila. Yawan ko. Oy. Toray. Sir, para niya gato. Kaya ba? Kumana kayo ko. Oh! Away minir sumbahin na. Sabay lang po kayo. Ilok ko na siyo. Ini mo ba? Dali mo ilok si ano. Yawan sa tama. Ginuk. Kaya sa niyo ko eh. Nasa eskwelahan. Sos, luyo na lang ko. Dugay kay ka plon. Nano ko swing bibo. Ato na. Isud siya swing bi. Klaro to ni sakya kita andi ka. Klaro kay yang ermo. Goyo sa kuplon. Na, igawa sa na. Kasi mo sa galay. Doang kami. Doang kami sana kami. Ilong? Doang bisa. Dulu ba dito eh? Ay, kumana na eh. Dalawa, dalawa. Oh, dalawa. Supat. Sibiray. Ginuyok. Yasa. Hindi ka mo kahilo tao. Tulog ba ang Diyos? Gi! Gi! Gi, dayon! Dry, layo kayo. Sulot eh. Layo kayo siya. Layo kayo, kate. Kamao. Tayo. Nah, lagi nakuang nga ka. Nanda yan, nakuang nga ka. Oh, dugay kayo do. Pagbuero. Tuloy ko pa sa taon na kapaw be. Ka-major pa ba? Oy. Ha? Kato na major wa atong gakuan. Gatan mi kuan Ah, short. ba? Yok.
Ha? Itong yatag ni Trian mo ba? Kalimut ko sa username. Ay, ati kinibuang eh. Lagi yung username. Ay, ba? Tuduan. No! Ha? Nana ko ah. Nya. Sus! Yung ko ano doon? Ay. Bunga? Ano day? Step down. Paube! Okay, manami sa among crossfire tablar. Hindi mi una din daog pagkaduha. Oh, diri lang kutob. Okay, babay lang sa takay. Marag kapoy na. Og malipong misad ko. Makalabad sa uwa kong kauban. Bugo. So, okay, don't forget to click the notification bell and subscribe my YouTube channel. Bye-bye. Okay, manami sa among crossfire tablar. Hindi mi una din daog pagkaduha. Oh, diri lang kutob. Okay, babay lang sa takay. Marag kapoy na. Og malipong misad ko. Makalabad sa uwa kong kauban. Bugo. So, okay, don't forget to click the notification bell and subscribe my YouTube channel. Bye-bye.